Hello kaninyong tanan og welcome na usab sa atong pamalandong sa pulong. Lehitimo nga anak nagadawat sa disiplina, pagbadlong ug kastigo sa iyang amahan. Si Apostol Pablo nagtudlo sa mga Hebrehanon sa Hebrehanon 12:5 hangtod 11. Atong basahon, anak ko, paminaw kung disiplinahon ka sa Ginoo o kung badlongon ka ayaw kaluya kay disiplinahon sa Ginoo ang iyang ginahigugma o kastiguhon niya ang tanan nga giisip niya nga iyang mga anak. Busa antusan ninyo ang mga kalisdanan nga nagaabot kaninyo kay kana nga pagdisiplina sa Dios kaninyo tungod kay giisip niya kamo nga iyang mga anak. Dili ba nga wala may anak nga wala disiplinaha sa iyang amahan? Kung wala kamo ginadisiplina sa Dios sama sa naagian sa tanan niya nga mga anak, dili kamo tinuod nga mga anak. Dili ba gidisiplina kita sa atong tawhanon nga amahan ug niana gitahod nato sila? Nan labaw pang dawaton nato ang pagdisiplina kanato sa atong espirituhanon nga amahan aron makabaton kita og kinabuhi. Ang atong mga amahan dinhi sa yuta nagdisiplina kanato sa mubo lang nga panahon. Sumala sa ilang mahuna-hunaan nga makaayo kanato apan ang Dios nagadisiplina kanato alang gayud sa atong kaayuhan aron mahimo kitang matarong sama kaniya. Sa panahon nga disiplinahon kita, dili kita malipay, hinuon maguol kita. Apan sa kaulahian, kini nga pagdisiplina makahatag kanato og kalinaw sa atong kinabuhi. Tungod kay pinaagi niini matulid ang atong kamatasan. Tulo ka mga butang nga ginapakita sa pagdisiplina o pagbadlong kanato. Una, gugma sa tinuod nga amahan. Ikaduha, magpakita nga kita litimo nga mga anak. Ikatulo, kalinaw og matulid nga pamatasan. Igsuon, naba mo'y natun-an sa atong pamalandong karon. Dinhi na lang usa kita kutob sa atong pamalandong sa pulong. Hantod sa sunod na pud nga video, ang Dios mag-amping kanatong tanan.